what if patagan kag 1 million pesos ses? Unsa may una nimong buhaton sa 1 million? Unsay una Unang nimong buhaton? paliton? Paliton. Juan, bayaran ako ang ato ang sukaan para kasal. Pila naman itong para kasal? 300,000. Punta na ako 300,000. Napakay 700,000. Unsa pa man? Dili 300,000. Pila din eh? Ako ibutang mga 500,000. Okay. Daghan mo nag-invite mo. Tsaka. Invite mo mo sila? Sila? Kanananan-aw. Oo, pwede na. Unsa pa jud? So napakay half million. 500,000 kay akong ibukong ticket. International. Wow. Wa tayo passport. Ay ako dahil may passport pa. Ano may kwarta? So, wala akong passport. Sige. Ikaw kay kwarta. Ikaw kakuyog na ako. Kutan asad ko. Okay. Kutan asad ko. Sige. Kung nai muhatag na ko 1 million. Unsa akong buhat Kaya mo na to tanan ako sige, unsa pa man? Ang katong mahabilin kay mo na to ang pakit money na ko para atong laan. So, ito para bayad. Sa kasal. Para bayad sa kasal. O para Kuan, pag maong ticket para laag na ko sa gawas. Tapos ang mahabilin kay pa anong pakit money. O, di ba? dire ko nimo balatuhan. Uy, maka sa akong laag. Wala na siya ang palato. Sumara to, 1 million na to tanan. Kumara to. Kamubo ba ni mo buan? Kamabaw. Ikaw eh. Ako, isa akong buhaton. Para ako na imuhatan ako 1 million. Akong buhaton kay mapalit ko og shade. Ray-Ban jud. Pa. Mapalit ko og relo. Kanay nga nga relo. Ikatulo. Kini akong paliton para sa akong pag-edit og mga videos. Alright. Shopping me dari. Namo makita dari palito namo. Ayan, kana. Accessories para sa among balay. Moro to ang ganahan akong paliton. And the rest, of course, Sabay sobra. no, nakoy sobra mga kuan siguro 700,000 or 800,000. May nga na mga 500,000 lang siguro kay ang katong unsa to my loves, katong MacBook tag 200 plus man siya. So mahal jud na paday mo palit di kog drone, kung mamikita drone diri. Nya accessories para sa among pag-vlog. And ang last, isud na mo bangko kay para sa among future. So, kibaw na ka? Kibaw na mo? So, Kana. kupang ka na. Kay nabay buhatag. Maunay da kong pangutana. Wala ta kay balo. Diba? So, sagdi lang. Basin day. Sa among damgo. Dapat magduwan ta og damgo. Para 2 million na tanduha. Alright. So, wala ta kibaw day. Diba? So, kamo. Kung tagaan mo 1 million. Sa man yung paliton. Sa yung paliton. I mean, isa yung paliton. Wala po. Katupod. Ambot lang. Sige, pagduhan na mo. Bye-bye. Bye! Unsa man imong buhaton kung tagaan kag 1 million or unsa imong paliton? Una na kong buhaton, palit kong balay. Balay ra? Balay, kay kung wala kay balay, magsige na kagabang, dapat ba yung mga babayad. Na mahal man ang balay. Sakto naman na namay balay nga tag 1 million.
Alright. Si pangalan na to, sir? Ako si Lindon. Ah, boss, Si Bus. mga tagan ka 1 million ba? Unsay mong buhaton? O unsay mong paliton? Kung tagaan 1 million, isa na matag. Isa na matag. Depende sa mga tao. Ang una na kong buhaton, no? Kaya 1 million. Una, ako yung pagkaan sa mga kapan. Hatang mga pobre ba? Karang mga street children. Hatag ko pandesal. Niya tayo. Kamay na po ng 1 million. Tugi. Sagdi lang 1 million raman. Mo palit tukuan, palit tukuan. Ito na. Ang 500,000, ano lang, ako lang tungaon. Okay. 500,000 harus kong kuan, ginikanan. Lahat na asa na gustoon. Yang ako, 500,000 na nabilin. Ang the rest na, ang 100. Ako lang iatag sa mga charity, niya. The children, niya ang sobra. Ako na lang akong sobra. Wow. Niya dayon, mag-travel mo sa kong kuan. Hindi ka ma-shoutout sa imong girlfriend. Shoutout ko sa kong girlfriend niya si Sheila May Jovin. Sige, salamat. Unsay mong buhaton or paliton if tagaan kag 1 million? Buhatan. Siyempre, kay Kuhan, mag-donate sa church. Isa pa? Ayun, unahon ako ang mga panginahanglan. Like Kuhan, pahayo sa balay. Mo na. Ay. Car business, yan ay katulong. Alright, sige, salamat ma'am. Sige, sir, salamat. Kung tagaan kag 1 million, sa man imong buhaton paliton? Same sa akong migo nga si Russell. Akong bahay nun ang 1 million. 500. Ang 500, ako alam 500. Selfish ba ako? Ako alam 500. Ang 500, ako na sa pamilya na ko. Mara, wakay Wala paliton. niya. Maram to. Mara. Nakuha mo ko sa kamera ko. Nabaguhan ko. Sige, salamat.